Isip po sa kahipi din sa siyudad sa El Salvador City o sa akong mga kauban naningkamot sa paghatag o nga maayong serbisyo sa among makaya nga mamintinar ang kanunay nga kalinaw o kahusay among gihangyo ang katawan sa El Salvador City ang sa paghatag og insakto nga informasyon kung unsa may mga makita nila nga mga suspected nga mga personalities o mga ah, vehicle nga naka-standby diha labi na gid sa panahon sa kagabion ug sikin sa mga tawo nga maghatag og dautan nga tinguha og himuon nga makadaot sa peace and order ato sa El Salvador City dili magpanuko sa tawag sa kwerpo sa kapulisan o gani nakita 911 aron sa paghatag og immediate respond labi na sa less than 5 minutes sa respond ug nano anatay mga patrollers nga naka-establish diha sa mga respective places of convergence aron sa mag-respond sa mga posible nga mga paghitabo og sa tawag sa serbisyo. Cooperate o kanang tabang sa kwerpo sa kapulisan kay dili kami mahimong epektibo og efficient sa among trabaho kung wala ang suporta sa inyo sa paghatag og report ug unsa inyo nga matabang aron kami nga makatrabaho sa insakto o kinsa man tong maghimo og salaod ato kining madakpan og mahatagan nato hustisya.